usa sa pagpanindot. Ang pulong sa Dios makita sa kaduhang King chapter 4 verse 8 to 10. Kaduhang Pangahari kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 10. Ang pulong sa Dios sa giingon in verse 8, usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin nagpuyo ang usa ka babayi nga dato. Giagda siya sa babayi sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni adtong gapita, muhapit gayud siya sa balay sa babayi aron sa pagkaon. Ug ang babayi miingon sa iyang bana, nasabot ko nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kita gamay lawak didto sa ato ug butangan ta kining higdaanan, lamisa, lingkuranan ug suga aron nga inig-anhin niya makapahulay siya. So this is the word of God. Ang diyan nga matagusa sa pagpamungko. So anda na ba? So atong hiklin atong kaugalingon, atong i-prepare atong naon na kasing-kasing kabalo ko nga andam na ta. So atong i-welcome ang presensya ni Lord sa kinabuhing Pastor Omar. Praise God, yung tayo na, no? So, let's start sa ato ang topic na usab. Lain usab na topic na itong pag-tukihon nining kagabion. Everything is changed when there is obedience and disobedience. Ang tanan, dunay pagkausab, kung adunay pagsunod, kung adunay dili pagsunod. So, kining duha ka pagsupak o pagsunod muni hinungdan sa naikausaban. So makayunta nga o musunod ta dunay kausaban nga may tabo o usupak ta dunay gyapon kausaban nga may tabo. That's why atong title, everything is changed when there is obedience and disobedience. Sa ato sa background sa ato ang storya, ani higayon na si Propeta Eliseo is nakaadto siya ning usa ka syudad sa Sunam, no? Nya nakahibalag siya ng babae niyang Shunamite. Nga kini bayhana usa ka dato sa maong syudad. Dato ni siya nga babae. Naa siya ibana tapos wala sila anak. Kanya si Propeta Eliseo nakaagi sa ilang balay. O ang mga babae, doon na siya dako kayo nga pag-ila sa alagad sa Ginoo. O miyon siya siyang bana, mas mayo dubay nga ato ni siyang butangan o kwarto. Maghimo ta og lawak para niya. Niya itong butangan katri, ato siyang butangan og higdaanan para inigagi na diri, makapahulay siya o makakaon. So, maba ka na nga bersikulo, pero ato siyang ipadayon sa unahan. Kaya kung basahan mo na ito tanbayan taasa. So, pagpadayon na ito sa unahan na, nung basa diya nga, si Propeta Eliseo, nga nagstambay na silang balay, nangutana siya ni Gihasi, na siya sulugon inalag Gihasi. So, silang duha ang magtulganan sa mga panimalay. Yan, diyon na ito, Propeta Eliseo nga, pamuntan ako nung babae ba, kanang nag-atakatar na ito ba? Unsay atong ika-balos nga ito niya. So, niya ito si Gihasi, nangutana, kuya ningon itong mga babae nga, wala na ko ikinahanglan pa. Dato ko sa amo ang syudad, na ako idahang kwarta, wala na ko ikinahanglan pa. Pero nakita ni Gihasi nga walay anak ang maong Shunamite woman. So, gisugilon niya dito ni Propeta Eliseo nga, wala na sila'y anak. Pero dato kay walay anak. Yun dayon si Propeta Eliseo, inanday niya mo ba'y sunod tuig, inaraw mga pitsahan, na anak kay anak. So, insert, nakaanak. Yun dayon itong babae sa pagsulti ni Propeta Eliseo, ayaw kong tiawit. Pero imo kong gibinungangan ba? So, di siya mutuo sa sulti ni Propeta Eliseo. E di nahitabo man, na nakaanak siya ng pagkasumad tuig, e di nidako ang bata,
naitabo nga niadtos uma kauban sa iyang papa. Siguro nas mga G's pataas. Tabang na siya harvest sa ilang abot kay dako na sila kaumahan. Nagsakit ang ulos bata. O sa laktod ng bagastorya, namatay ang bata sa walay klarong balatian. Ikalit na magsakit na yung ulo dito sa kaumahan, yung pag-uli, patay man. Kunya, pagkapatay sa mga anak, niyon dayon itong inahan, yang ibutang dito sa kwarto nilang Propeta Eliseo, dayon gipasuguan dayon niya, paadto dayon si Propeta Eliseo. So, imong tanawon, nga ang babae, wala siya musugilon sa iyang bana. Kung basahan mo sa istorya, ang babae wala musugilon sa iyang bana nga namatay iyang ilang anak. Pagpangutanas bana nga asa man ka, nganong nagpasugo man ka nga itong Propeta Eliseo, isa, yun ang bana nga, dili man taron adlaw nga ipapahulay, wala man taron itigom. Iyon si katong asawa nga ay, okay ra, makaagtura lagi. So pag abot dito Propeta Eliseo, gapadulong ang babae o katong iyang mga sulugoon, ni gitagbo na yung gihasi, di ba? Naman ni sulugoon si Propeta Eliseo, si gihasi. Gitagbo na yun, ipatagbo na yung Propeta Eliseo, ingna na ito ng babae, tagbo, kumusta? Kumustahan na yun, itagbo na yung gihasi, si gihasi, kumusta man yung bana? Kumusta man ka, o kumusta man yung anak? Kabulong mo sa itubag sa babae, so on, iyon na yung babae. Sa English pa, it is well. Maayo kayo. So, matingala ka nga, ang babae, nga namatyag anak, ang tubag niya, it is well. Maayo kayo. Maayo kayo, namatay itong yung anak. Dili, di ba? So, dinhin yung makuha ang punto, muna yung akong gitaytulan ng everything is changed when there is obedience and disobedience. Ay no, ang kinibayhana, doon ay pagtamod sa Ginoo. Doon kaya iyang gi-honor ang alagad sa Ginoo. Tiyo mo na, kaya iyang ipagamaan yung kwarto para iyang palanggaon kay matod pa na. Balaan ni, dili ni basta-basta ng tao, ato ni siyang akataron. So, gitagaan siya anak, na wala sila anak, gitagaan. So, ani higayon na, si Propeta Eliseo, dili unta mukuyog sa pag-atos balay kay ipakuha mo siya. Pero sa laktod ng pagka-istorya, ni kuyog na lang yun siya o nabuhi yun ang bata. Nabuhi ang bata. So, diha tamo kutob sa mga background. Ang tanan igsoon, nga naitabo sa itong kinabuhi, na ikausaban. Utuog kag sa madili, mag-usab-usab ang kahimtang sa itong kinabuhi. Ang babae, dato-tod siya, pero walay anak. Muto ilang kahimtang, nato na sila ng kwarta, pero yung anak, walay anak. Pag abot ni Propeta Eliseo, nausog ang ilang kahimtang. Wala sila nagpapiling walay anak. Doon ay kausaban nga naitabo nila. So kayo mo samton, everything sa atua, nga may tabo sa itong ginabuhi, mag-usab-usab. Now, nabantay man mo si mong kaugalingon nga gahapon balik kang pagkamalipayon, pagkasunod adlaw, grabe na pug ka kamagulanon. Gahapon maayo ra ka og lawas, pagkaugma na na pug kay balatian. So, ay mo ba na bisag Christian ka, gausog-usog ang imong kahimtang. Diba? Yan amtay madunggan nga timalas og swerte. Matod pa nila ay gidimalas ka. Ito uban ay naswertian ka. Doon ay usa ka alagad sa Ginoo, giregaluhan sa motor. So, ang gatong motor, gagirigalo niya, bisilbi na, kuhan siya ba, na-excited kayo, gidrivean na yun niya, abot sa unahan na disgrasya siya, bago kayong motor. Pag uli sa ilaha, gagangkian mo siya kay nakuhan niya ng tiil. Ang silingan dahil niya, nakabantay di ay, na paghatag atong motora, sa wala pa na ito niya driving, nakabantay ang silingan. Okay sa man yung motor, bago man. Ay, natag ni, panalanginan ko sa Ginoo, yan din yung silingan nga. Surtihan ni mo, oy. Surtihan kayo ni mo. Pagka-disgrasya, nagkian-kian ang pag-uli. Naon sa mga ka? Disgrasya ko sa bagong ihatag ng motor. Ay, gidimalas ka. Katurag yan kung silingan mo na yun. Dili na mayo nga imo na ng drivean, kaya niagi na niya kag-disgrasya ang motora. Kanang motora, nakahatag ni mo nagdimalas. Di na hospital. Tungod atong niya panabali ang tiil.
Dito sa ospital, doon na po yung naluoy. Pagpamunta na nga, di naman siya kadrive o motor. Ya, alagad mo siya sa Ginoo. Doon na inirigalo na po niya o kutsi. Kaya naluoy ba? Pinagaluhan kutsi. Kaya para dili na siya tukag-tukag. So pag ulis balay, uy, nanaw po kay kutsi. Ito kaya pong silingan. Ay, tagaan ko. Kaya naluoy itong tao na ako. Kaya ako di naman ko drive o motor. Iyon na po itong silingan. Ay, swertian ni mo, oy. Kung imo tanaw nigsoon, marilit sa atong ginabuhi sa atong palibot, nga doon ay mga tao nga magtan-aw sa ato ay sitwasyon nga dili maayo, ingnon ta nilang ginimalas. Kunya na ay mga maayong sitwasyon nga sa ato, maging sila swerte. Sa ato pa, ilang gibasihan sa atong kinabuhi nga nituhan nila ang swerte o gimalas. Pero alang atong mga Kristohan nigsoon, dili ta ana mo uyon anang swerte o gimalas. No, panalanginan ka, may swirtihan niyo na may panalangin. Niya may panalangin, di malason kayo na Dili na siya pwede na itong mga Christian. Ang pag-usog-usog sa itong kinabuhi, nagdepende sa atong pag-ubi o sa atong pag-disobey. Mubit ang title na to, everything is changed when there is obedience and disobedience. Now, tiyaw mo na sa miyaging Huwebes, Merkulis, naghisgot man ta ni Kura, ni Dutam o ni Abiram. Diba, nausab sa diyang i-disobey sila. Doon ay kausaban na itabo nila. Ang ilang pagkasuod ni Moises sa una na usab. Sa diyang i-disobey. O niya, si Moises po, na ilang pong gikontra, nausab po si Moises. Amen ba sa mga istorya? Kaiman mo si Moises wala nausab. Matod pa sa istorya, bali na pong suko ang Moises. Nagsipok po na yung ulo at tungtulo. Gali sa iyang pag-ampo niyo sa Ginoo ay dawatan na yung halad. O nausap si Moises? Grabe ni, kanil bitang pag-ubi o pag-disubi, nagdala rin siya kausaban. Now, pareha nang sugon ka si mong mama. Pero panak, palit dito o bulan. O yan, i-disubi ka. Di ba, mausob ang reaction sa imong mama? Imbis malipay, sa diyang butahod ka, bilin ng sukuha, mag-andam ng bunal. Kaya doon ay pag-disubi di ay. Nya ikaw po nga, ni-disubi, nisupa ka, anong hinayon na nakasupa ka is okay kayo kung pagkatiog-tiod, nakarealize ka, hindi na ito mayo. O di ba, nausab? Doon ay kausaban na may tabo. Now, it's like sa kaning magtagad. O gili nga ni katag doon, di ba, mausab ka? Yaw, di ba, dili katag doon, sumutawanan naman managan iusab ka. Pero sa dyan, itagad na itong mga tao. Oh, nindutag kayo siya. Itagad man di Di ba, musmile ka? Mag-usap-usap ang atong sitwasyon. Example sa Word of God. Pagkadong ni muspulong sa Ginoo, sakit man, niya na kay pagsupak, usap ka. Bisan ganit sa imong gilingkuran, usap ka. Usap ko niyo, ako rin sige na igo ini. Usap ang imuhang pamulong, usap mo na imuhang kasing-kasing. Pero makauyon ka sa pulong sa Ginoo, wala nadungog ni mo ang pulong sa Ginoo, makauyon ka, niya nalipay ka. Adyas mo ito ba asa imong gilingkuran? Gasmile-smile ko ka. Lingay mo tapad, smile ko ba? Usog na. Usog? Diba? So balik na sa ito ang istorya. Kung adunay kausaban, para kini sa atong kayuman. Amen ba? Kung dunay kausaban, para kini sa atong kayuman. Now, ato tani, like ni Abraham. Everything is will like ito. Kay si Abraham, si Sarah, wala sila anak. Dahil isaaran po sila nga makaanak mo sunod tuig katong anghel. Di nakaanak. Di si para ni Abraham, ni Sarah, wow, it is will. Nanak yun ang isaan sa Ginoo. Pero pag abot sa point nga niyo ng Ginoo, Abraham, ihalad na imong pinaka-best nga kung ihatag nimo. Usog na, di ba? Ang katong nindot kayo lang sitwasyon na nanay anak, niya pag aring higayon na ngayon sila sa Ginoo, ihalad na Abraham. Buktong halad na usog ang sitwasyon ni Abraham. Pero gihalad yun niya. Grabe, no? Kani isyo na may puman dire, gikan sa walay anak, hangtod nga naa sila'y anak, tapos namatay. Usog na po ang sitwasyon. Sa malipayon, niya na'y namatay. Usog, di ba? Muna nga, mag-usog-usog ang atuang
kinabuhi. Ug naay nahitabo sa iyong kinabuhi karon nga gahapon nganong inaani mami. Nagkasinabot mi gahapon karon dili naman. Doon na nay pag-usab-usab. Hilabi na yung pag-alagad igsoon. Nganong nag-usab-usab na yung pagpangalagad? Nay time nga dasig ka, napuy time nga dili. Kabantay ka nga nay time luya ka, nay time nga nauga ka, nay time nga dasig po ka kayo, nay time nga perti po ka maampuon, perti po ka binasahon. Now, nay resulta na presente ang obedience ug ang disobedience. Nagkumbati silang duha. So, night time mabatigan ni silang ginabuhi nga dasig kuron naa kay na ubi. Pero nabantay nimo nga uga kuron, naluya kuron, naa kay na disubi. Manang sulay susi sa mong kagalingon, anong naluya kuron? Basta nga disubi nimo ang pagka pay ng puon. Nagisugot na sa Ginoo, pray without ceasing. Pag nagisubi nimo na, automatic ang imong pagpangalagad, murag mo gamay, murag mo uga. Ano man, kaya namay na disubi. Basta naagali ng duha, muubi ka o disubi, naazoy mausab. So pag yung pray without ceasing, pag ampo, kamusta ng panahon, din wala nimo natagda, wala ra ka. Usog ang imong pagkadasigon, pagkamadinasigon, na usog. Amen? Niyan ang Bible, i-meditate nimo na, day and night, di wa ka nagtagad. Ay, luya, yun. Pero imo nang gitagad, ang meditate day and night. Ako ni sa kamalunungan adlaw gabi. Yung imong gihimo, tanawa. Di ba ikaw po, doon na po ikausaban nimo. Madasigon po ka. Imo na mapil. Duha ra yung kabutangan ng usap-usap ta. Disobedience ra gyud o obedience. Mao ra gyud na. Usay mangutana ta nga unsa mo ba ani oy? Nga sige naman to kabati wali nganong luya ra gyapon kus pagalagad. Naa nato ang magunsa mo na sige kabati wali yung disobedience gyapon na. Di gyapon nimo tumanon ay mo nadungog sa wali. Mo man yung Santiago 1:23. Magunsa mo na ang tao na matis puno sa Ginoo yawa niya i-apply sa pagbuhat. Sama ra daw siya sa katawo nga namin sa salamin o pagtalikod niya, nalimot siya. Hindi, wala ang imong kadasig yapon. Now, ato tas mga punto igsoon para masabtan yung nimo. When you serve well to God, muna yung mahitabo nimo. When you serve the Lord faithfully. Number 1, your faith and expectation will change and increase. Ang imong pagtuo o ang imong ekspektasyon mausog o mo increase pagyud. Ato sa sabto na, balik tas babae. Sa dihang nagtamod siya alagad sa Ginoo o siguro kung nagtamod gud siya sa Ginoo, grabe ang giusog sa Ginoo. Ang iyang pagtuo nausog. Imin man usog ang pagtuo? Gisingan ka nang namatay na ng bata. Iyang pagtuo nag-increase. Isa mabuhi na naon. Wa siya musugiron sa iyang bana. Han, patay na yun. Naging sinudo. Diba? Pero lahi. At subuan pa naman. Dito. Di Propeta Eliseo. So nag-increase ang iyang pagtuo. Di yung ang expectation nag-increase. Kung saan yung expect ato, mabuhi na yun na. Kung maampuan na ang Propeta Eliseo, mabuhi na. Gisulog na dito sa kwarto. Kung uban pa ato, kung wa gusto nag-serve sa Ginoo, ano ba yung isa na pakuha na itong bana na. Bisag kinsa na musyagit guro to silang balay. Pero nag-increase ang iyang pagtuong na usog. Muni ang gusto sa Ginoo. When everything is changed atong kinabuhi, kinahanglang makayon gyud ta nga it is will. Kung naay nahitabo sa kinabuhi, murag usab man ko. Nakanhin akong dasigon, karon dili naman. It is will gihapon. Nga naman, ipasidan-an ka nga naa di ay kay na disobey. Kanang pag kabatyag nimo nga murag lain man ko pag-alagad ron. Gipasidan-an ka sa Ginoo na ako na disobey. So it is will nga naman. Doon ay pasidaan ng Ginoo nga nung naluya ka. Now, ato ta sa ikaduha nga punto. When you serve God, mo na may tabo, your situation will change. Mausog ang mong sitwasyon. Grabe. Tanawa ang babae, ikan sa wala anak, nahimo siyang naay anak.
Ani ta nga gayon na murag ni give up na siya siyang damgo. Di na gyud ko makaanak ko, gulang naman ko. Give up na siya, pero ang Ginoo ga-revive sa iyang damgo, makaanak ka. Kapalo pa may igsoon, dunay factor kung anong nausob ang atong situation. Duna kay na dishonor, duna ko kay na honor. At tas dishonor. Sa ani nga istorya, gi-honor niya ang servant ni Lord. Nabantayan niyo sa mga istorya? Giakatar niya ang propeta. Gi-honor niya. So ang hitabo, gitagaan siya kausaban. Ang kanhiyang kadato, gipunan pa. Punan siya og anak nga mo'y manununod sa iyang kadato. Kung iya itong na-dishonor, ang alagad sa Ginoo, ambot ka ha, o tagaan ba siya anak? So doon na siya factor, appeal ang servant sa Ginoo. Muna sa atong kinabuhi, igsoon, nga nung nag-usog-usog atong sitwasyon, na-factor na na-appeal diha. Siguro na dishonor nimo ang servant ni Lord, or siguro na-honor nimo ang servant ni Lord. Kung na-honor nimo ang servant ni Lord, doon na kay pag-akatar niya, ma-change ang inyong situation. Pero kung imong i-dishonor ang mga leader o servant ni Lord, ma-change gihapon ang inyong situation. Now, atong hulagway kung tinuod pa gini na ma-change. Ato the slide ni Moises. Si Moises ug Aaron, wala gi honor nilang dutan, Abiram ug Nikura. Ni-dishonor sila, out-change sila, na-change sila, nasuko ang Ginoo nila. Gilamoy tanan hasta yang pamilya, gihurot. O di ba? At tupunta sa ikaduhang nga factor igsoon. Ay ikaduhang factor kinahanglan mo-honor ka sa Ginoo, do na kay pagtamod sa Ginoo, makausog na sa atong sitwasyon. Just like Jose. Si Jose ga-honor ko siya sa Ginoo, gatamod ko siya. So even ang iyang mga igsoon gikuan siya pinang gisalikway, gipakaubo siya, pag-abot sa Ehipto, gitintal pagyud siya. Pero nakita na ako ni Jose nga, doon na siya pag-honor sa Ginoo. Bisan to, gisalikway sa siyang mga igsoon, gidaon siya, tapos sa Ehipto, gitintal na po siya, pero still nag-honor siya sa Ginoo. Still I worship God. Gitsin siya sa Ginoo, gihimong gobernador. Amen? Grabe ang change, ang naitabo ni Jose. Ato putang Daniel. Si Daniel, nagsimba ko sa tinuod nga Diyos. Bisan naa na siya posisyon. Pero, sa dihang iyang ang hari, nga ningon nga, kinahanglang muyukbo kanin Daniel, kaya kung di ka muyukbo, itambog ti kaslangob sa liyon. So, in short, wala gid muyukbo, nag-honor ko sa Ginoo. Ang hitabo noon, gi-increasean ang iyang posisyon. Nausog ang iyang posisyon. Gi-increase sa Ginoo. O, di ba? Karon adto tas mga nag-dishonor. Kabantay mo, kung ipanayon na ito ang storya din doon na siya sulugoon na si Gihasi. Amen? Na siya sulugoon na si Gihasi. Si Gihasi, suod silang propita Eliseo. Pero wala siya pag-honor ni propita Eliseo. Mas ang babae sunamay kumuman, mo'y nag-honor ni propita Eliseo. Tanaw na itong sa initabo ni Gihasi. Imong mabasa diha sa 2 Kings chapter 5 verse 26 to 27. Mamalihog kung Bible may kana na diha ay. Ako ning ipadungog sa inyo ha. Kung tinuod ba nga nay nag-dishonor. Chapter 5, 2 Kings chapter 5 verse 26 to 27. Mato padre, apan si Eliseo mingon kanya, dito uban kanimo akong espiritu. Sa dihan na naog siya naman sa iyang karwahi, arang pagsugat kanimo. Dili kini panahon sa pagdawat og plata o mga bisti, tanaman sa mga olibo o kaparasan, mga karniro o mga baka o mga sulugoon. Busa motakboy kanimo og sa imong kaliwatan ang sanla ni Naaman hangtod sa kangturan. Nipahawa si Gihasi nga usa na kasanlahon og naputi siya ingon sa yelo. Napapata diha? Nanuman kung kayo na ni-dishonor si Gihasi. Ani higayon na, si Naaman, o
usa ka hari naa say sanla. Tapos niadto siya ni Propeta Eliseo. Pag adto niyang Propeta Eliseo, kanis naman otro po ni nga nagdishonor ni Propeta Eliseo. Kay nakaingon man siya nga aw abin manago nako og si Propeta Eliseo mo gawas yung iwara-wara yang kamot para ampuan ko. Unsay gisulting Propeta Eliseo? Ay lakaw dito suba sa Jordan ug tunlog dito kapito. Aron ka maayo. So kita daw ni Naaman, ay dili ni maayo ni pulonga. Murag maligo man tanang hugaw kayo. Gikumpara niya suba sa Jordan hugaw man ikumpara suba sa parpar. So wa siya moadto, wa siya naayos ang sanla. Ni dishonor man sa ni Propeta Eliseo sa iyang ingon, ay tunlod kag magapito. So samtang dito sila gapanaw sila si Naaman nagbagutbot. Tungod sa iyang pag-dishonor nagbagutbot di wa siya naayo. Ang iyang mga sulugo nakatambag niya. Sulayan lagay nimo og kuan, tunlog dito kasi pala maayo ka. So gisulayan ni Naaman pag tunlog to niya kapito naayo siya. Dayon pagkaayo niya, balik na sa Propeta Eliseo gadala og mga regalo nga ihatag ni Propeta Eliseo. Si Propeta Eliseo di siya modawat, di pwede di panahon na modawat mi. Ipauli niya balik. Karon igsuon si Gehazi nga nakamatikod na naihatag, yung walang dawatan ni Propeta Eliseo, siya mo ni salok. Wa siya mananghit ni Propeta Eliseo, ngayang apason tong silang Naaman. Giapas yun niya. Giapas niya, dayon niya siya kamahalan, na ay niabot sa amuha, gisugo kong Propeta Eliseo, nga niabot sa amuhang doa ka propeta, yung wala ni kapakaon. Palihog tagay, may 3,000 liha ka plata, o doa ka bukbisti. Mo ba gani ning sa 26 mo mabasa, matod pa Propeta Eliseo, dito ban kanimo akong espiritu sa diyang nanaog ka pagsugat ni Naaman. Unsay giingon diri Propeta Eliseo? Kay imo man gihimo nag-dishonor mo kanako. Kanang sanla ni Naaman matransfer nimo. Tinuod? Muna da igsuon, bisan pa da igsuon si Gehazi sa iyang ni Propeta Eliseo sila sulubo ni Propeta Eliseo. Pero ang pag-dishonor di ay makausog sa sitwasyon. Gikan sa dili sanlahon nahimong sanlahon. Si Naaman gikan sa sanlahon nahimong walay sanla sa dihang nituman na siya nga mutunlog og kapito. Okay na kutlo ba nato? Muna your situation will change. Kung naa kay ma-dishonor, doon na kay ma-honor. Napabata diha? Ikatulo. When you serve God, muna may tabo, your language of faith will change. Ang lingwahe sa imuhang pagpamulong, mausab. Tiaw mo ng babae na matya nag-anak. Pagpangutana dito sa Propeta Eliseo, kumusta man? Iyon din siya, it is well. Maayo kayo. Bisag patay na, maayo kayo. O diba? Nausob ang iyang lingwahe. Pero sa wala pa to, katupang pagsulti ni Propeta Eliseo nga manganak karon, unsa iyang lingwahe? Ayaw kong tiawi, oy. Binuang mo na mo, ha? Lahi ang iyang lingwahe, diba? Negatibo siya. Di siya mutuo. Pero ani higayon na, yun sa, it is well. Uy, nausog mo lagi. Ang iyang lingwahe. Yan ang nausog. Doon na dahil siya pagtamod. Yes, Ginoo. Munang sa atong ginabuhi isoon, tingala ka nga nung nag-usog-usog imong pulong. Napabay Christian nga malikas? Wala man hilo man. Nahay Christian nga malikas pa. Yan naman na. Nausog mo na. Nag-dishonor siya sa Ginoo. Dishonor. Kung ikaw mismo ay naghimo, karon sa ikaw galing igsuon, pagtulunan nimo. Nagpasabot na nga ang imong pag-serve sa Ginoo kulang pa gyud. Mabaw pa kayo. Dili pa makamakayong it is will. Pag-abot sa balatian, bagbulbul. Pag-abot sa kahimta nga giusog sa Ginoo, hindi lain man ipamulong.
Pero maabot ka this point nimo, maabot tong point nga unsa na sitwasyon? Bisag dili maayo sitwasyon pero miyo gyapon kang maayo, kumusta man ka? Diha makita nimo nga lalom kayo ang imong paggilas Ginoo. Lalom ang imong trust o pagsalig sa Ginoo. Ay no nga kani bayhana lalom kayong pagsalig. Kay pangutan-on namatay na nga, ay kumusta? Ay maayo kaayo. Kita wa galing namatay. Pero kumusta ho, namusdok na ta. Higit maayo, pastor. Kaya kahapon, ubo ko. Ang ubo gani, ingon na di maayo. Di maayo, pastor. Ihilantan si Inday. Dudong ihilantan. Wala kayo namatay. Kani namatay, gano'n. Pero siya, maayo kayo. Lalong kayo ang iyang pagsalig. No? Igsoon, also mga tumlingwadi. Kung obedience tas Ginoo. Pero mauna na usap-usap atong pulong tungod kay naatay disobedience sa tubangan sa Ginoo. Muna nga mawala ang it is will. Kay di ba na mawala ang it is will nga wa naman day nag-devotion. Kung mawala nimo ang devotion, wala gyud ang it is will. Kay ang devotion pagkalkal sa pulong sa Ginoo mo tong wali na to the will of joy. Wala na ka nagkalkal sa the will of joy. Di na ka makayong it is will. It is will. Nakanuga tong kanta, no? Itong kanta ni David G. Una. Bless you. Ang minsay ato, it is will of my soul. Bisa kung sa dahil ang sitwasyon, it is will. Amen? So bisa kung sa nga sitwasyon na namidangat mo karon, kinanglang makapamulong tas tubangan sa Ginoo. Lord, maayo kayo ka. Amen? Lord, nibati ko ron og ka uga, pero maayo kayo ka Lord. Kaya mo kong gipasidanan. Lord, murag nawala akong devotion na akong gugmas pag devotion, pag ampo, murag ni ko Lord, pero maayo kayo ka. Kaya imo kong ipanog ining saya. Amen? Amen? It is will of my soul. So God bless the si family. Ayaw kalimti na mag-usap-usap kita kung presente gani, kung present ang obedience o ang disobedience. Ang atong palabihon karon para mausog ang mayo natong kahimtang pas babae, palabihon nato ang obedience. Kay kung palabihon nimo ang magsigi kag disobedience, disobey ka, mulabi pud ang kahimtang nga dili mayo. Mulabi ang kahimtang nga dili mayo. Pero kung ganahan jud kag kahimtang nga kausaban pod sa imong sitwasyon karon, ganahan kung mag-usog ni kahimtang nga kanang malipayon mi, sadya mi, magkasinabot mi. So ang imong buhaton, ubi ka. Kung sa'yo sulti sa Ginoo. Amen? Pag yun sa Ginoo, give. Atag ka. Kaya muna ibasihan sa Ginoo nga mausap ang iyong kahimtang. The more you give, the more you receive. Usbon sa Ginoo yung kahimtang, kumutuman ka na. Pray without ceasing. Tumana. Usog ng iyong kahimtang na. Pero ayaw tumana. Magdinalo ka, di ka maampo. Usog po ng kahimtang. Lain po kayo ang iyong kinabuhi. So God bless, JDC family.